Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Nazareth din sa magdako ug ingon sa daandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitululan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Gibukhad niya ang linungkot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga bidihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog, pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa gipilialan ug milingkod. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan og nahibulong sa mga matahong pulo nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako. Ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab mo ingon, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga buta nga imong gihimo dito sa Kapernaum. Sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini ang usa ka propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako tinuod nga daghang mga biyuda dito sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga nga ugmay dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan kinsa kanila kundi ngadto hinuon sa biyuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. O may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nga suko pangayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitara si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tungoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. So aniya kita karon kay nag-ampo kita no alang sa ato mga talan sa tanang mga kalag sa mga nga aniya nalubong diri karon kalakip na ang wala diri nga atong gipamisahan. Iampo ginato kay niining kalibutan na usahay sa atong ebanghelyo karon unsa man nahitabo diri mipahilayo si Kristo sa katawhan. Nganong mipahilayo man kay ihulog man ta sa pangpang. Ngano man tungod kay iya man gibadlong. Kay ngano man niingon man siya nga kamo diri sa Israel nagsalig ra gyud mo nga tungod kay ang Ginoo mutabang gyud ninyo pero dili baya sa tanang higayon ingon ni ana. Kay katong dunay mga nahitabo siya katong daghan kaayong gipangsanla wala baya taga Israel nga giayo sa Ginoo. Sinaaman baya nga taga Syria. Unya katong panahon nga dunay kagutom dinhi sa inyo ha, wala baya tabangi sa Ginoo ang Israel. Ang gitabangan sa Ginoo taga sa biyuda baya nga taga Sarepta. Subot pasabot gibadlong ni Jesus ang mga katawhan tungod kay nagpasulabi sila sa ilahang kinaiya. Tungod kay gibadlong man nasuko po. Tungod sa ilahang kasuko ilang gidakop si Jesus ug ihulog unta nila sa pangpang. Masayo gud unta og kamatay si Kristo dili unta makaabot og krus
Pero tungod kay wala pa man moabot ang iyahang panahon, si Kristo matud pa diri miagi sa taliwala sa katawhan o mipahilayo. Kay dili man to mao nasulat nga iyahang kamatyan, ilansang man siya sa cross. Dili man siya ihulog sa pangpang. Dili man to maoy nakasulat sa iyahang kinabuhi. Nganong gihulog unta nila? Kay gibadlong man kay tungod sa ilang sala nga nahimo. So sometimes ingon pud siguro tani ana no nga og badlongon masuko nya ang mubadlong nato atong ihulog sa pangpang. Ano na ginaingon nga kana bitaw kanang sayop nga tubag sa mga pagbadlong. So kung dunay mo badlong nato atong pamalandungan kung tinuod ba kay kitang tinuod na lang kita mga Pilipino no apil nako muning anak kapapobre gid nato kitang mga Pilipino pobre ta usa tas kinapobrehan nga tao sa tibuok kalibutan. Pero iba ni ana diri sa Pilipinas nakakita ba mong taga Indonesia na binatunan? Sa Indonesia na wala. Pero ting daghana muna sa ebidensya nga kitang mga Pilipino hilabihan ng pobreha mas pobre ta kaysa ubang mga nasod. Mo gina sa bisag kanus apa ta magpaingon-ingon nga ay pobre mo. Kung tinuod pa mong dato di mo manglayas ang inyong lugar. Di ba? So ayaw na laman mong ulog-ulogi inyong kaugalingon. Kita kusog man tang muulog-ulog sa kung kaatong kaugalingon. Mag-ingon-ingon, dato kayong Pilipinas. Dato man taon. Kita usatas kinapobrihan nga nasod sa Pilipinas. Kamulo kag unsa hinungdan? Wala kitay disiplina. Ang tanan puros ra pakaaron ingnon. Tinuod na siya. Ang tanan puros pakaaron ingnon. Muari kas politiko, puros pakaaron ingnon. 20 pesos ang bugas, o karon abot ng 60. Pakaaron ingnon. Ayuho na ko na inyong dalans bukid, pagtingapong gubaa, puros pakaaron ingnon. No? Mga anak makaadtog Manila, ama, padadaan ra niya kanamo ungo ka, wa gyud ipadala nga pakaaron ingnon ra. Tanan kita mga Pilipino maayo kita sa pakaaron ingnon. Hasta nako, dili ko maingong exempted ko. So muna nga kinahanglan gyud tang badlongon. Nya kinsa may mubadlong nato. Ginoo dili ihulog to pangpang ang Ginoo kay mo may nahitabo sa una gibadlong sila ni Hesus, ihulog man ta nila sa pangpang Hinoon si Hesus kay masuko man sila dunay laing tao mubadlong nila. Kabalo ka kinsa mubadlong nato? Ang atong kaugalingon. Munay gitawag nato sa English og discipleship. Kay kung laing tao mubadlong nato ato mangihulog sa pangpang. Mamay nahitabo ni Kristo. Giingnan sila nga kamo mo na ihulog ka na mo pangpang. So kinahanglan gid ay nga kitang mga Pilipino no aron ta malangit, aron dili ta mahimong pobre kaayo, duna gid tay disiplina sa atong pagkatao. Klaro? Dili ta magbaton sa kinaiyang puros ra gyud pakaaron ingnon. No? Kung tan-aw nimo sa gawas, perting limpyuha kay siyang sinina, at tuas ila maling hugawa kinahang balay. Pakaaron ingnon ra gyud. No? Puros itining sus marisep. Makaingon kang Hesus marisep. Pero tan-aw nimo siya mismo, tan-aw nimo siya sa gawas, marag makaingon tang limpyado gidagay ni siya kay na limpyo man kay siya gyud. Mga manicure, mga kuan. Ang tuas kilang kusina, di ba? Sus, kung Ginoo, agit itan ng mga kaldero. Mga plato nga sus, Ginoo, Maria Jose. Pero dili tangki pangtalitian. Kaya nga naman, kitang Pilipino, maayo kita niya ng mga gitawag na to, tanawa na yung mga balay. Yung mga balay, gwapo kayong alad sa tubangan. Tanawas loyo, di ba? Walay alad. Tingala ka tanaw ka diri sa gawas gupuhang alad oh. Liputas loyo di ba way alad. Kilid walay alad. Pero sa tubangan guwapo gidagay ni mga wala daw kay puros pakaaron ingnon. Ug muni makapa-impierno nato, muni makapapobre nato. So unsa man day kinahanglan nato mga Pilipino? Dili na ta moingon nga kitang mga Pilipino magbanagon na ta dili ta moingon kita.
Muingon ka nga, sukad karon ako mismo magbinag-o nako o disiplinahon na nako akong kaugalingon. Kaya kung mamadlong kas uban, ihulog kas pangpangana. Imong tirahan ng mga politiko nga sige pagkaaron ingnon, maka-timing kag politiko nga medyo may pagkakilir gamay, di ka kabuntagan. No, sulay na daghang politiko nga may pagkakilir gamay, sulay ra gud og ng mga taga-radyo. Limot man sila sa Pilipino nga ang Pilipino dili na pabadlong. Ngano man, masuko na og badlongon. Dili gina walay Pilipino nga malipay og badlongon. Kalagmitan sa Pilipino musukol gid na. Ingon mo ikaw hugawan ka. Ning ang ikaw naon ding kasuklan gid ayon ka. Ikaw kuan ka kanang hangul ka. Kamulog kung sa ito ba? Ikaw, ngatagon ka. Di may na po naman kang hangul po. Kana, magkasinabot na niya. Kaya, gusto ko gina siya. Muna nga, kita ang Pilipino, dool kay tas impirno tungod diyan ang dili ta disiplinado. Kung ang kinahanglan kita ikamatay na to pamisahan, ginato ning atuwang makinangamatay. Kaya nga naman, kalagmitan, ako mangkon ko, naapo ko ingon ni anak. Kay Pilipino man ko, may mga Amerikano ko. So ba nga, kutob sa mahimo, kita mga Pilipino, we should possess this value of being self-discipline. Tanawa ko ng mga laing relihiyon. Disiplinado kay give me. Muna, ang among pastor, give disiplina, give me. Katoliko, nibalihin siya sa laing relihiyon kay disiplina kuno siya siyang pastor. Uy, mura din hinungdan nga nibalhin ka. Nagsulti pa kanako sa una nga pagpadisiplina. Kag disiplina unta tikaw. Papilion pa tikaw og unsaon tikaw pagdisiplina og magkasala ka. Unsa man bitayon tikaw, paluduhon tikan tamtax. Kay mura mo din imong gusto di ay. Ha? Laing tao mo disiplina nimo, dili na mahimo. Kinahanglan nga kita mismo mo disiplina sa atong kaugalingon. Ayaw nang balhin-balhin og relihiyon kay disiplina kasi imong pastor or pagkaulaw ka. Kinahanglan pag gid kag laing tawo mo disiplina nimo, imong gipakaulawan, imong ginikanan. Ngano man, supposed to be ang ginikanan nimo nagtudlo na nimo nga kamao kang mo disiplina sa imong kaugalingon. Laing relihiyon, dili mo kaon og baboy og nainananaw. Nga sa Badista, di ko mo kaon na, pero masila-sila ra kusog mo kaog humba. Ngano man, basta kay laing tao gani mo disiplina nimo, may puruhan nga kung walay makakita, bubuhat ra gyud ka ana. Tanawan mo sa mga bana sa pangutano nimo, ulitaw ka do. Ug walay akong asawa, ulitaw pa ko. Ngano, pag mana akong asawa, minyo nako. Na ba na self-discipline? Wala. Kaya abi wala yang asawa, ulitaw mo noon siya. Pero og mawala na ayang asawa, minyo na biya ko. Ano man? As do you? Ano man, self-discipline gikinahanglan natong Pilipino. Naindag nga mga Pilipino nga dili na kaayo Pilipino og kinaiya, disiplinado na nga dato. Pero kato mga Pilipino nga mura sa gihapon mga wara gihapon mausog ni kinaiya, pobre ra gihapon hantod ron. Doon ni ingon nga kini mga Pilipino kinahanglan jud tayo nato atong anak. Aron dili ta maglisod sa panginabuhi. Tayo ng anak. Kadaghang wala mangan nga minyo nga walay anak perting pobre ha. Tinuod ba ron? Nay uban wala na nga minyo, pobre man lagi ang kayo. Madato na unta na kay wala man wala may gibuhi. Daghan pong mga bana o asawa nga walay mga anak na milyonaryo na unta na. Kay wala may gibuhi nga nung kakamang ra man ginagihapos usas ka pobre. Ya na ay uban nga tagwalo ka buk anak na nga dato man lagi na. So, dili ka na mga rason nga na pobrita. Na pobrita kay walay disiplina, kulang sa paningkamot. Gusto rang mudawat o kana bang sweldo nga dili gani trabahoan. Kana bang mudawat bito kag sweldo nga dili ra nimo trabahoan. Kadaghan kay na. Dila na ko isulti og asa ang lugar. Pagkadaghana kay mga na nagtrabaho kunuhay. Nagtrangdangdal lawat og sweldo pero wala magtrabaho. Ngano man, pakaaron ingnon. Daghan kay na. Perting daghana kay na.
nga na nagtrabaho nga walay mga trabaho pero nagdawat og sweldo. Unsa man? Pakaaron ingnon. Mura kina. Kitang Pilipino pakaaron ingnon ra man gining atoa. Muni nakapaimperno nato, muni nakapalpobre nato. Tanawa mga Amerikano, disiplinado. Sulay dito labang-labang sa dalan nga masakpan ka wala ka ni agi og kuan di ba? Preso ka. Sulay og dili ka manglimpyo sa imong nataran o nya mga slide ng imuhang mga nangagi. Ano imong nataran? Kapoy mo Amerika. Kana imong nataran nemo agi din ha nya natunok. Kabalo ka kinsa ipapreso, ikaw nga nung wala nimo limpyo hinang imuhang nataran nga tunok ning mga tawo. Uy, sinabot na ko na dili balaod na nato. Ato dire kasabaan pa ka nang tagiyas sa balay nga ano pa nagtan-aw. Prisuhon ka. No, klaro. Prisuhon ka to disiplina kay grabe disiplina mga tao dito. So asenso kay sila. China o gihapon disiplinado. Ultimong 25 centavos magkamang-kamang pa gina. Ultimo ilahang dili ilahang yuta ilugon pa gina. South China Sea. Grabe na sila kadanginutan, grabe kayo kadisiplinado. Mao taon ingon po data. Nya kay dili man lagi ni ana as people ang atong kultura varied mo na nga ang atong kultura dili kay maayo. Sa ato bang kinaiya ba as a Filipino? Sa tanan ba is as a whole di gyud may kinaiya. Matag mga panahon sa eleksyon, ibaligya ang baluta, mangumbira, manala, bisag dili. Ano mga kinaiya ba? Kana mamutos, bisag magkanabitaw magkumbira o niya ilok-lok sa ubang bursa niya. O niya naay kape, o walay magtanaw ning tag-iya, timplag ko sa kabuok niya, mo ba ilok-lok po sa bursa pa. So, as a Filipino, dili kita maayo kinaiya, ingon kita ni anak. Munay nakapa kabalo kag unsa munay nakapapobre nato munay makapa-imperno nato o makapapurgatorio nato. So kinsa may mo disiplina nato dili laing tao kay ug atong laing tao mo disiplina nato sama sa nahitabo kang Kristo ihulog natos pangpang tungod sa garbo. Ang mo disiplina ra gyud sa tong kaugalingon kita ra gyud. Kung gusto kang malangit ka, kung gusto kang moasenso kas kinabuhi, disiplinaha imong kaugalingon. No? Dili na to kapasangin lang daghan man kog anak, Jesus kadaghan ing anak nga kwartahan. Jesus kadaghan mga pamilya walay mga anak nakamangsyuta sa kapobrehon. Dili na kapasangin lang ng outside reasons. Ang nakapa-imperno gid nato, ang makapapurgatorio gid nato, ang makapapobre nato, ang makapadato nato, maura gyud ang atong kaugalingon. Walay laing makapadato nimo mangawat ka, priso ka ugma. No, klaro? Matrabaho ka nga walay trabaho ka nga igo lang kang mudawat og sweldo jadi ka mulihok, gabaan ka ugma sa kining imong gitrabahuan nga imo rang gikawatan. Ya kanang magtrabaho ka unya wala nimo trabahoin nya mudawat kag sweldo. Pangawat biya na. Kamo kabaluan na. Kana bitang walay bata wala gabantay ng nagsugo, nagbayad nimo unya kay wala nagbantay ni tago-tago ka. Uy, nagtuo ka nakapabor ka. Uy, pangawat na uy. Nakapangawat ka ana. Ug tungod kay nakapangawat ka, muna makapa-imperno nimo. Matingala na lamang kas imong record dito nga paling daghana kay nimo ditong record sa langit nga kawatan ka. Muto, uy, mangawat mo, mangawat. Kato di ay nagtrabaho ka nga wala ka ni trabaho, nagtago-tago ra ka, pangawat man to. Mo ba? Nagtagan pa jud. O kato di ay nang hulam ka nga wala ka ni bayad. Pangawat man to. Kato di ay nang hulam kag sudda nga wa nimo giuli. Nabuak na lamang ning puluan wa gyud nimo giuli. Pangawat man to. Ngawat ito? Ay, sa manggudi ay. Mutoy gitawag na itong kawats atubang. Yan naman. Primero hulam ra, pero nahimong kawat. Nahimong kawat. Yan kaya nalimot na, namatay na. Salamat sa Diyos. Wala, napasalamat pa sa Diyos. Mas maayo pa man ito kung buhi pa, kaya magkabayad, pagka nakikaroon kay patay na usaon na mo nagbayad. Pero kabulo ka, patay na inyong gihulaman, unya, huwag mo kabayad,
anto na lang na, doon na, Ginoo mo pa ngay mangyod, anto na ihatag sa charity. Ano bang, mutabang kas mga pobre, na lamang na dito. Klaro? So, klaro ha, kung sa'yo makapa-imperno na ito, makapa-purgatorio, ang pagkawalay disiplina, ang atong pagpakaaron ingnon, o ang dili matinud-anon sa pagtulon ani Kristo. Manindog palihog.